Ang atong University Center for Gender and Development, aduna naman kitay gender agenda. Part sa atong gender agenda is inclusivity and women empowerment. No? So, in line with that, naatay program sa atong gender and development nga maghatag kitag free, no, libre nga serbisyo para sa atong mga working parents o atong mga students nga naa na pud sila mga anak, no, ang mga trabahante, mga empleyado, no, faculty and staff, including the students nga dunay mga anak nga nagapangidaron gikan sa 3 years old padulong sa 4 years old and 11 months, aduna na kita gitawag nga child minding facility. Yeah. Sige, unsa na siya, Ma'am Tess, kay for sure ma-excite labi na katong mga working moms nato diri sa university. Sige, Ma'am, unsa nang child minding? Actually kanang child minding facility mura siya og temporary shelter sa mga kabataan, labi na sa atong mga empleyado o mga estudyante nga dunay bata, no, nga dili usahay nato malikayan nga madala gyud nato ngadto sa atong opisina, no, madala sa atong classroom, no, kay usahay samtang gapangita pa kita og yaya or kaha nakita mga emergency nga lakaw, no, nga wala tay laing mabilinan. Ang atong University Center for Gender and Development nagapahigayon na og libre nga serbisyo alang sa paghatag og free, no, free services nga bilinanan siya sa mga bata. Mo na siya gitawag nato og child minding center. Pero ang mga bata nga ibilin din na dili lang pod puro dula, no. Yeah, sige daw. Sila instructional time, no. Meaning, tudluan sila og basa, unsa man siya? Mga pagkanta og ABCD. Oo, na sila time to learn songs, nursery rhymes, kana no, mga songs. And then napud sila time to learn letters and numbers, no. So naa sila instructional time and then napud sila playing time.